Hello mga karadyo! Aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Na yung lupigas labok ni mana ba yun? Partidahan pa mo babos to. Iya do ay buwag. Silpi na sila. Patay ka na. Okay na sila. Okay na. Okay ra ha. Okay na yan. Nagpadapin na lagi mo din eh. Why problema? Okay ra gyud may diri, Risa. Si Robin ay abdi kaayo. Tuan na nakig-selfie na ni Sarah. Bitaw no, murag close na sila. Mao cute. Ang ngayon kay silang pariso, no? Ha? Magkauyab kita sila. Kay naka-explicar naman si Robin ni Sarah. Risa. Parbeda. Nganong ibaw mo ka na rin? Nisulti man si Robin ako. Mo ba? Nya ikaw ba'y pilo? Inamang latani. Waka kasulti. Totoo. Ilom dia bay buloy. Oo, lupigan ka nga. Robin the Singing Bird. Bay kinam kanta ko. Di manilumba bay buloy. Piolo, nagplano di ka nga manguyab ni Miss Sarah? Inamiga lang. Oh, wow ha? Really? Imiga ko tao. No, sorry. Imiga rin mo? Sa? Unsa day gusto ni mo buloy nga manguyab si Piolo Tala ka ron sa mga bida sa dinoon. Makita. Ikaw ba may buloy ba? Maguna-una man ka. Adi ba, sulti ron tas tinood. Good, mauna. Kun mo una, nagkauna na hinoon si Robin. Wala problema. First runner yun na siya kutob taon. Kumpara ni Bay Piolo nga. Mr. King! Bitaw, no? Miss, beer. Beer mo, beer. Or wine. Imo ka? O sa'yo mo, birkol ka? Hindi ko anong beer ko, oy. Way lami. Imo bay. Saan yung bay? Beer. Ako alang. Wine, Peter wine. Okay, wine. Nasod ni mo. Imo sir. Mr. King. Mr. King, imo ako no, uy. Uy, Bay. hala. Kailan ka niya, dong? Okay, lagay ko tambong man ko pag dito pag kuan ba? Contest ba? Siya may napili ang Mr. King, di ba? Oo, siya. Salamat kayo ha. Ang ngayon kayo mo si Miss Sarah, parison kayo mo? Mao ba, dong? Guwapo o guwapa? Sakto yun ka dong. Sakto yun ka. Ibutan na ng beer, dong. Bata ako. Beer lagi mo. Ipabutang man ako, di ko yung inom ko. Asa lang wine. Sure, Miss Beautiful. Ikaw mo tayo, first runner of Miss Risa, no? Oo. Guwapa sa kay ka, uy. Salamat, dong, ha? Sarah, dali ra. Nga, Mi. Kano bang ka? Magsige ka magtagad ni anang kinsa na? Si Robin? Oh, Mi. Wa ko makauyo na ng tawhana da. Murag hambugiroon man. Bitaw, Mi. Mas nakauyon ko ni Piolo. Mommy. Prangka lang nga pagkonsulti anak, no? Nakauyon jud ko ni ini, kadang Piolo. Wa naman ko balikan diri ni Sarah. O, si Risa sad. Asa naman to? Tura siya. Kauban ni Piolo o katong bulay. Nag-inom sila. Inom day ka, Riz? Occasionally lang, buloy. Cheers, tabi. Cheers. Okay. Paglo, mong baso, uy. Kamu lang. May lisod na, kainom ko eh. Driver ba ko? Nagbinayot na ka. Dito sa di mo. Hello, Piolo. Na-enjoy ka ba May iyo? paspabo. Oh, yes, ma'am. Enjoy kayo ko. Thank you. Yung drinks? Okay ra, Ma'am Imelda. Okay ra, good. Ang first runner-up ni mo, Piolo, nga si Robin. Nang hambog na nga maoy mo guide sa akong anak.
alang sa national competition. Oh, mao ba, ma'am? Preskor. Dili sama ni mga cool ra kaayo. Ma'am. Sige, iho. Biyaan taon na mo. Okay, tayo na, Ganahan ma'am. mong beer kay Patrick. Ayaw! Alam mi ang naktano, ikid kang lubot ba yun, tarawa ba? Oh. Kabati ka? Cool kuno ka? Paungkol na ni mo, klaro. Pero ko yun yung sumilda ni mo eh. Nila na naon ba? Hindi lang na. Nakagusto si Ma'am Imelda ni mo, Piolo. Tingali, hindi mo gutang maghinambugod. Maoset. Oh. Si Kone. Ay, padung dire. Hambog na sa ni Ron. Oy, Robin! Hawa na. Mangkon ni mo balika. Hawa na, hambog na sa. Oh, dito pa man sad ka ni Sarah, di ba? Kuan, nakaunahuna ko ba nga papilang ginako si Sarah para sa province. Province competition. Oh, sige, mainuin. Ako ba gyud ang mo guide niya para sa umaabot nga Miss Philippines. Very good. Nindot ka ayo, Robin. Nindot good. Kung mauna imong buhaton nga tukang Sarah. Of course, Risa. Gayran yun ako siya para makabot ang iyang mga damgo. Ug ako, ang giya nga iya nang maangkon. Okay. Lisa, excuse, mamauli na mi. Mao ba mangulit na mo? Bastos gud mo. Nagsulti pa gani ko, nya mulakaw na ka. Ganina na ko, bye Robin. Una lang ko nimo, ha? Do, binusan ka na ako, do? Kigamyan ka na ako? Sir. Wa mong hilabot sa piolo niyo ha. Tingog man ka palaga? Ayay. Ayaw sir kayo bati kayo mabungkag ng kilaho ka taon ni Mamilda taon. Aw, lagi. Sir, subanang kinaiyan ni mo ha? Unsa? Yamat rago nimo. Ha? Robin! Gisagang nimo akong kamot. Ayaw part, ayaw part. Robin, na unsa ba? Ayaw! Mabungkag ang mga tao dinhi. Ginsulto ka ning animal nga piulo. Call ka lang, Robin. Cool. Sige, ito na mi. Bye, boy. Dali na. Okay. Ay, huwata ko bay! Oh, Sarah. Asa na mo, Piolo? Thank you kayo, ha. Ato namin ni Bye, boy. Mao ba? Salamat sa iyong pag-ari, ha? Kami mo'y labing magpasalamat nimo. Sige, amping mo. Thank you. Og ikaw, amping pod, Sarah. Thank you. Bye. Ihatod na lang tika sa imong sakyanan. May kapugong ko ganin na da. Pichasos. Ay, si Miss Sarah. Ni Kuyog man. Niya sila paingon ni Sakinan. Oh, thank you kayo, ha. Gihatod pa ko nimo. Imong gibiyan ang imong shooter. Ha? Kinsa? Si Ruben. Pasag dito siya, oy. Okay. Hangi ako. Pwedeng makik-selfie nimo? Oh, yeah, sure. Why not? Okay. Here. Oh. Oh. Okay. Thank you. Wow. Tanang picture. So nice. Damguhon ko ni bayana. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!